watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo, maoy buuban, ug ibangan duling talagong isaliganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mabalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. awan ang mula hukay sa luma, maoy magmalaumon, unang Ginoo ang atong sunod. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo,
in the house of David, where a mountain called Calvary became sacred. There the blood of Jesus poured out like wine, and because He has redeemed us, we lift the Savior high, singing, "Blessed be the Lamb, holy spotless Lamb, slain from the world's foundation for the sins of men. Sacrifice of grace, you are worthy of all praise. Blessed be the Lamb, blessed be the Lamb. His hands of mercy bore the nails for redemption's sake, and the curse His soul was under caused His heart to break. Love beyond all measure, save us from the fall. Now and forever, we gave Him glory for it all. And we sing, "Blessed be the Lamb, holy spotless Lamb, slain from the world's foundation for the sins of men. Sacrifice of grace, you are worthy of all praise. Blessed be the Lamb, blessed be the Lamb. In worship through the endless ages, we will glorify salvation's Lamb, our Savior Jesus Christ. Forever magnified, singing, "Blessed be the Lamb, holy spotless Lamb, slain from the world's foundation for the sins of men. Sacrifice of grace, you are worthy of all praise. Blessed be the Lamb, blessed be the Lamb, blessed be the Siguro ba
pagsugat kaniya. Si Jesus, handang na ikaw, handang ka na ba? Ang panahon karon dili masiguro, ang sigurado si Jesucristo. Ituyan ang tanang mga kabalakan, kay ikaw panalipdan niya. Si Jesus bumalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus, andam na ikaw, andam ka na ba? Diyos nung kinaiya, mahuray madala, sa uloy anan nga gihandam niya. Usa siguruhan nga ngayan ka na, sa pagsulod sa gikaiyan niya. Si Jesus bumalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus, andam na ikaw, andam ka na ba? Si Jesus bumalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus, andam na ikaw, andam ka na ba? Si Jesus bumalik na, andam ka na ba? We are blessed to have a faithful servant of God who has dedicated his life to ministry. For many years, he has served in various districts under the Southern Mindanao Mission, leading and nurturing God's people with commitment and passion. He completed his Bachelor of Arts in Theology at Central Philippine Adventist College in Bacolod City in 1994. With a deep desire to grow in his calling, he later earned a Master of Ministry at the Adventist International Institute of Advanced Studies in Silang, Cavite in 2016. Beyond his ministry, he is a devoted husband to Aprilyn Gervasio Buncato, a dedicated public school teacher. Together, they have been blessed with 3 wonderful children. Currently, he serves as the Sabbath School and Personal Ministries Director of Southern Mindanao Mission, helping believers grow in faith and discipleship. His love for the gospel, dedication to the church mission, and deep faith in the Lord continue to inspire those he serves. As he shares God's message tonight, let us listen with open hearts and prayerful minds. Let us warmly welcome Pastor Edmund G. Bobo. Mayong gabi, mga kapaglaom. Atong pasalamatan ang Dios niining higayon ngayang gihatag kanato. Sa pagpadayon niining atong programa matagabi Harvest 2025, Celebrating God's Love and Care. Gusto namong ipaabot ang pangumusta diha sa tanang mga kapaglaom sa iyong tagsa-tagsa kapuluyanan, sa mga kaigsuunan diha sa palibot sa General Santos City, mga distrito nga kanunay nagapakiguban o adunay gugma alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang uban kaninyo nasayod ako nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapuluyanan. Panahon na kini alang sa pagpahaluna sa atong bug-os nga panimalay, alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ug ang uban kaninyo posible nga naa pa sa inyong salakyan ug asa man kamo atong ipahaluna ang atong kaugalingon. Alang sa atong mga kapaglaom usab nga naga-monitor diha sa YouTube o sa Facebook, ayaw kalimot sa pag-share sa ato ang
link niining atong programa aron nga ang uban usab adunay kahigayunan alang sa pagpamati sa pagpaminaw niining pinasahi nga pulong sa Dios kung sa diin man sila dinhi man sa Mindanao, dito man sa Visayas o kung sa Luzon, bisan pa dito sa ubang dapit sa tibuok kalibutan. Atong i-share kining atong nga link aron nga ang pulong sa Dios makaabot ngadto sa mga tao nga gustong maminaw o mahigugmaon alang sa pulong sa Dios. Niining kagabion, nalipay kita alang sa pagpasalamat diha sa akong puluyanan, sa akong asawa o mga kabataan nga paminaw o naga-monitor niining atong programa matagabi diha sa Palawan. Si Mark nga paminaw usab o sa akong uban nga mga higala diha sa palibot, mga magbubuhat nga adunay kalipay alang sa pag-share niini dito sa mga kaigsuonan. Og labaw sa tanan, gusto nako usang ipangumusta ang atong Pangulo sa Southern Mindanao Mission nga gidumalahan ni Elder Neldo Mamak, Pastor Enrile Yata, ang atong Executive Secretary, o ang atong Treasurer kauban sa tanan nga mga directors o pastor sa tibuok Southern Mindanao Mission. Nalipay kita kay ang atong topiko nini kagabion, usa ka interesting nga topiko nga atong pamalandungan alang diha sa pulong sa Dios nga makatabang sa pag-abli sa atong una-una, sa pag-andam sa atong kinabuhi, labi na sa iyang pagbalik, sa pagsugod, ako kamuhangyon nga idukotang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Dios nga mahigugmaon, magatuon na usab kami sa imuhang pulong. Giyahi kami, o tabangi kami pinaagi sa gahom sa balang espiritu, nga maoy magalamdag sa among una-una, o mag-aabli sa among kasing-kasing alang sa pagdawat, niini nga pulong, aron kini amo masabtan o makapangandam kami labi na sa adlaw sa imuhang pagpadayag. Bendisyon ni ang tanan nga mga naga-monitor, mga kapaglaom nga nagapaminaw diha sa ilahang television, diha sa Facebook, diha sa YouTube, bisan pa Ginoo sa ilahang mga transistor radio kung asa man sila karon. Salamat nga ikaw nagatubag niyong pag-ampo kining tanan among gilauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang uluhan sa atong topiko niining kagabion mao kini ang giingon sa balaang kasulatan, mao ang adlaw sa paghukom. Buti pasabot nga ang tao dapat gayod mamalandong tungod kay adunay panahon nga gisulti sa balaang kasulatan nga siya paghukman sumala sa iyahang binuhatan. Nining kagabion, atong lantawon kung unsay dangatan sa tao diha sa adlaw sa paghukom sa Dios sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Unsa kahay kahimtang sa tao sa pag-abot nini. Apan sa dili pa ang adlaw sa paghukom, kano sa man di ay ang adlaw sa kaluwasan. Adunay giingon ang balaang kasulatan nga dapat atong tagaagpagtagad sa pagpamalandong nga makita sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, nga nagaingon, kay siya, nagaingon, sa panahon nga gikahimutan ko ikaw, ako gipatalinghugan. O sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mauna ang adlaw nga ikaw akong gikahimutan. Nagpasabot kini nga ang Dios nagahatag og adlaw nga ang tao makahimo sa pagpangandam diha sa iyang kaugalingon para makaangkon sa kaluwasan. Matuod adunay adlaw nga gitagana ang Dios alang sa paghukom. Apan gusto sa Dios nga sa dili pa magaabot ang adlaw sa paghukom, iyang mapahaluna ang iyang kaugalingon diha sa kasiguruhan sa kaluwasan sa maong hinungdan nga ang Dios nagahatag kanato sa pagpahibalo nga karon mao ang panahon nga iyang gikahimutan nga atong mapahaluna ang atong kaugalingon. Mausisa ang atong kasing-kasing kung kita aduna bay koneksyon ngadto kaniya sa atong manluluwas.
Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon mao nga adlaw sa kaluwasan. Gikahimut-an sa Dios nga dapat ato gayong sigurohon nga kita mahimo nga mapasiguro ang atong kinabuhi. Kano sa abadiay ang adlaw sa paghukom? Kay karon mao man day ang adlaw sa kaluwasan, kano sa man diay ang adlaw sa paghukom. Kung ano sa kana ato kana nga bagatun-an. Ingon sa buhat kapitulo 17 bersikulo 30 ug 31. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong. Apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao. Bisan din sa paghinulsol. Kay siya nagatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan. Unsa diay? Ang Dios nagahatag o nagagiya sa tao. Nganong iyang gigiyahan ang tao tungod kay gusto niya ang tao maluwas. Gusto niya ang tao mapasiguro ang iyang kinabuhi. Og ang kasiguruhan diha lamang sa paghinulsol, sa pagpasiguli sa kaugalingon, sa paghimo nga ang atong kasing-kasing takos sa iyang atubangan. Mao na nga gusto sa Dios nga ang tao mahimong mapahibalik o mapahaluna nganha sa iyang mahigugmaong kamot. Iyang pagahukman ang kalibutan. Mao na nga gusto niya ang tao maplastar ang iyang kaugalingon, makaangkon sa kaluwasan tungod kay iyang pagahukman ang kalibutan. Pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini. O kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tao. Pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross, garantiya kini og lig-on nga pagpasiguro sa tao nga ang tao iyang tagaan sa kaluwasan. Ang iyang pagkabanhaw kasiguruhan kini nga kita may kaluwasan diha kay Kristo Jesus. Mao na hinungdan nga iya kitang gipahinumduman. Mao na hinungdan nga gusto niyang iplastar ang atong kinabuhi. Tungod kay mag-abot ang adlaw nga ang matag usa magatubang ngadto sa iyang hukmanan. Ikaw gako, bata og tigulang, unsa man ang atong propesyon, unsa man ang atong kahimtang niini nga kalibutan, ang matag usa kanato magaatubang ngadto sa hukmanan ni Hesus. Walay butang nga matago, apan kining tanan mahimong dayag siyang atubangan. Og sa pag-atubang sa hukmanan, ang nakanindot mao nga si Kristo mao ang atong abogado. Siya ang magatindog diha taliwala kanato. Kay bisan tuod usahay sa atong kinabuhi dili takos. Apan si Kristo maoy mangintakos alang nimog nako. Iya kitang tabangan aron mapasiguli ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Adunay istorya sa usa ka tawo nga well-known sa iyahang pagkaabogado nga mao si Harry Lipsig. Kini nga tawo nag-edad na siya 88 ang iyang pangidaron. Sa diha nga adunay panghitabo nga nahitabo didto sa ilang lugar. Adunay usa ka tawo nga gibungguan ang iyang bana na patay. Ang maong nagbunggo nagingon namang istorya mao nga ang gobyerno sa mao nga lugar mao ang nakigatubang sa mao nga asawa nga nabilin nga ang iyahang bana napatay tungod kay gibungguan sa mao nga lugar. Apan sa diha nga nahibaluan sa panggobyerno nga ang abogado nga motindog sa maong babayi nga manalipod mao si Harry Lipsig ang panggobyerno nakulbaan. Mingon ang panggobyerno nga ato na lang ning istoryahan dili diri sa korte apan guha sa korte. Ug musaad kami nga mohatag og pila ang gustong pangayoon tungod kay among nakita nga si Harry Lipsig usa ka tawo nga takos ug nahibalo kami nga siya makabalo mong panalipod sa iyahang kliyente. Sa panahon sa adlaw sa paghukom, si Kristo mao ang atong banggiitan nga abogado nga manalipod
sa iyang mga katawhan. Ngayang gipakamatyan didto sa cross, aron lamang kita mapasiguro diha sa kaluwasan, ug siya magatindog ingon nga abogado alang siya mga katawhan nga gustong magasunod kaniya. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 nagaingon, kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo, aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyahang lawas, maayo ukon dautan. Kinidayag kayo nga walay usa ka nato nga makatago sa panahon nga kita pagatawgon didto sa hukmanan sa Dios. Ug ang tanan magatubang sumala og base sa atong mga binuhatan, maayo man kini og dautan. Nagpasabot kini nga sa atong pagkinabuhi karon, dili kini pagkinabuhi nga patuyang, apan pagkinabuhi nga dapat atong pamalandungan, tungod kay magaabot ang adlaw sa paghukom, ngang matag usa ka nato magatubang, dili sa hukmanan sa panggobyerno niini nga kalibutan, apan sa panggobyerno ni Kristo didto siyang hukmanan, ang matag usa magatubang ngadto kaniya. Sa maong hinungdan, ingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 12 ug 13, kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Kay ang hukom walay kulo-kaluoy alang sa tao nga wala magpakig kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Unsa di ay? Kinahanglan nga magbuhat o magasulti kita sa mga butang ingon nga kita pagahukman sumala sa kasuguan nga magahatag kanatog kagawasan. Kay kana nga hukom pinasikad kana diha sa hukmanan ni Kristo Jesus. Mao na hinungdan nga si Malakias kapitulo 3 bersikulo 16, iyang gidugangan siya nga nagaingon, onya ang may kahadlok kang hiyuba, managsulti ang usa ug usa, magapatalinghog og ang usa kabasahon sa dumanan, gisulat atubangan niya, alang kanila nga way kahadlok kang hiyuba, ug ngan mananagpamalandong sa iyahang ngalan. Buot ipasabot nga walay tago sa atong mga binuhatan, tungod kay ang tanan nato nga mga binuhatan kini adunay listahan og didto na butang kining tanan nga makita kini og kini pagabasahon sa panahon nga magabot ang paghukom. Buot ipasabot nga kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makabalagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na hinungdan nga sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, ato gayong siguruhon nga nagahimo kita sa mga butang suno sa pinasikad nga mahitabo nga gusto makita ni Kristo sa atong kinabuhi. Tungod kay walay tago siya katubangan, ang tanan nga binuhatan bisan ang atong mga sinultihan, kining tanan na record diha sa libro sa kinabuhi. Nga kon kita wala malista diha sa libro sa kinabuhi, then makaluluoy kadtong mga wala malista sa libro sa kinabuhi, kay sila itambog sa linaw nga kalayo. Ingon sa unang Pedro 4 bersikulo 17, kay panahon na nga bagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. O kung kini magasugod man kanato, unsa man kahay dangatan sa mga tao nga magtuman sa maayong balita sa Dios. Buti pa sabot nga walay exempted ang tanan gayud bagatubang. O pagasugdan ang paghukom diha sa puloy-anan sa iyahang mga katawhan. Kung kini magasugod diha sa puloy-anan sa iyahang mga katawhan, unsa kay dangatan ni adtong mga tao nga wala magatuman sa maayong balita. Nagpasabot kini nga importante gayud ang pagsiguro sa pagkinabuhi nga duol kay Kristo Jesus. Itugyan ang atong kaugalingon alang ni adtong
wala pa makasiguro o sisaa ang imong kaugalingon. Lantawa ang imong kasing-kasing kung kini anaa ba kay Kristo Jesus. Tungod kay musugot kag sa dili ikaw libre higala. Mga kapaglaom, kitang tanan, magatubang kita diha sa hukmanan. Mao kana nga diha sa balaang kasulatan adunay gitawag nga pre-investigative judgment. O kung gitawag nga pre-advent judgment. Adlaw sa pagpangusisa niini nga panahon na si Kristo mo yung abogado sa pag-usisa ni adtong mga ngalan nga nangamatay kung sila sa pagbalik ni Kristo takos ba sila sa atubangan. Ug alang ni adtong mga tao nga nagaalagad apan napakyas apan kanunay si Kristo maoy maninguha sa pagtabang kanato nga bisan tuod mapakyas kita iya kitang giyahan tabangan aron mahibalik kita sa pagsubay sa dalan alang sa kaluwasan. Mao na kung unsa kaimportante ang adlaw sa paghukom. Mao na nga dapat ang atong kinabuhi atong siguruhon gayud. Ingon sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 12. Tanawa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipanimalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyahang binuhatan. Buot pasabot, walay matago sa tubangan sa Dios. Dili kita makatago kung unsa man ang atong mga binuhatan tungod kay kini sa panahon sa adlaw sa paghukom. Kini makita og dayag og ang tanan magatubang sumala sa iyang binuhatan. Adunay usa ka istorya mahitungod sa usa ka langgam nga giatiman sa usa ka tawo nga dato. Sa diha nga ang mong langgam gihanas sa mong dato, maayo ug abtik kaayong mutubag. Bisan unsay imuhang ipangutana sa maong langgam, ang mong langgam mutubag. Ug ang mong langgam gingalanan sa maong dato nga Starling. Adunay usa ka bata nga nakabisita sa maong puloy-anan. Ug sa pagbisita sa maong bata, iyang nakita nga ang maong langgam kung pangutan-on mutubag. Ug ang maong bata naibog kaayo sa maong langgam. Sa diha nga ang maong tag-iya nga dato minglakaw, ang bata wala makapugong siyang kaugalingon. Iyang gidakop ang maong langgam ug iya kining gisulod diha sa iyang bulsa ug iyang gitaguan. Mingbalik ang maong tag-iya. Ug sa paglantaw pa niya wala na ang maong langgam. Iyang gipangutana ang maong bata, imo bang nakita ang langgam dinhi? Ganiha. Mingon ang maong bata, wala ko kakita sa maong langgam basig og atua ra didto naglupad-lupad. Sa ulihi, nabalaka ang maong dato. Mao'y hinungdan nga wala siya makapugong siyang kaugalingon. Og iyang gitawag ang maong langgam og iyang giingnan, Starling, asa ka? Ang langgam mingtubag nga naa diha sa ilalom sa sanina sa mong bata nga nagingon, aniar ako ilalom sa sanina sa maong bata. Og nakita ang maong langgam og gikuha sa maong tag-iya og ang bata nangayog pasaylo tugod kay natintal siya sa pagkuha sa maong langgam. Higala, mga kapaglaom, sa adlaw sa paghukom, walay makatago kanato. Bisan unsa pa ang atong kahimtang niini nga kalibutan. Unsa man ang atong kaalam, unsa man ang atong posisyon, kung unsa man kita sa atong gituhuan sa atong kaugalingon, walay usa ka nato makatago sa adlaw sa paghukom. Tungod kay kitang tanan nasayran sa Dios kung unsa ang atong kinabuhi. Kita magatubang o magalantaw o pagabasahon ang tanan nga mga butang nga atong binuhatan diha sa adlaw sa paghukom. Mao na hinungdan nga samtang aduna pay kahigayunan alang ni adtong dili patakos atubangan sa Dios ug aduna pay mga questionable nga mga butang diha sa iyang kasing-kasing. Gitambagan kita diha sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nga nagaingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala. O magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Buti pasabot,
kung imong gihuna-huna nga ikaw aduna pay mga salabton nga butang atubangan sa Dios. Nganong dili nato istugan ang atong mga kapakyasan ngadto kaniya. Kaysa diha nga ato kining itugyan ngadto kaniya, andam siya mo pasaylo kanato. Mulimpyo sa tanan natong dili matarong nga pagkinabuhi. Iya kinanggisaan kung ato lamang itugyan o atong isulti ngadto kaniya, siya mahigugmaon o maluluyon sa pagpasaylo gikan sa atong kapakyasan. Andam siya mo dawat kanato. Mo na hinungdan nga nagingon ang Ecclesiastes 12 versikulo 13 ug 14. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tasagtag sa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tasagtag sa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Siguro gayud mga kapaglaom, mga kabiyanan o mga kaigsuonan ang adlaw sa paghukom. Nga ang matag usa kanato magaatubang niini. Mao na hinungdan nga gitagaan kita sa pagpahinumdom nga kung mahimo ato gipasiguli ang atong kaugalingon. Sundon ta ang iyang kabubuton kay mao kini ang atong tibuok nga katungdanan. Versikulo 3 nga dagion, kay adunay mga butang nga dapat atong himuon alang sa pagpangandam. Tulo ka mga butang nga angayan nato, mga pagabuhaton aron kita maandam sa adlaw sa paghukom sa Dios. Unsa kining tulo ka mga butang? Una, atong isugid ang atong mga sala ngadto lamang kay Kristo Jesus. Siya lamang ang atong sugiran, nganong siya lamang tungod kay siya lamang ang makahimo sa pagpasaylo, sa pag-usab sa atong kinabuhi, sa paghimo nga kita takos sa iyang atubangan. Ikaduha, sundon nato siya o alagaron.